pumirma lang ito may akon. Ha? Nagmay na taga-abroad. Dres! Back! Dres! Back! Hindi mo sige nito sa sabat ko. O, Bran. Perti ka. Okay sa ba na tuyahin? Tatay ka beta? Tay pa yaw. Talay sala ka. Kasano sala ti ko British? Kasano sala British? Isala ka dyan. Nabuya ka dyan. Hindi ko. Dai. Movie. Movie? Ano title na? Netflix. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy. Ano planong nung nag-share? Kung nada ngamin, no, ibagam iti plano, madi nga matultuloy. Ngim si kalapang ibaga ka ito, ngamin gayim ka, dakil ti tiwalak kanyam. Oh, ano plano? Baga mo na, nagado pala pasikot-sikot mo. Kahit ko gabruday, next year, sayang mo di passport ko, may expiring. Kahit ko sa apology, kahit ko sa palaran di pa nagbiag kon. Ano ba yung passport mo? Ita, ni 10 years sa adya, kaya manulang atawinin ni may expiring. Pag-abroad mo, ano ka? Dati agis sponsor kanyak. Ije China. No, ije Europe. Dapat mga alaala kanyak ije Denmark. Ije Faroe Island. Pampanunutak nga talaga. No, mapanak no ano. Yung trabaho mo nga rin dyan, tapos pangarigan. Kiuraan yan basta kumita ak. Dancer boy, bagay mo. Hindi nagkutungan. Nung naglabos ako, hindi puro kalansay tayo makita daan. Diba? Basta di kaya lang nga trabahuin sa Sir Ricky ko. No talaga nga kuhan. Mapanay. Kaso, kamusta ka mo inukan? Siyempre, mamiss ka. Kaya garap mo nga mo, passport ko na. Di may bang aking gana dyan bro, nagkadwata? Kaya sa bali mga bansa ti papanak, apay, surutin ka. Kagapaw. Buti umadayo ka, kasjay. Agin nadayo ta. Uy, Buti dapat ajay agin nasidig ta lang, tano day off ta, mabalintang kita. nakayat. Baka dyan ang may dab. Kapuro pa ka-arak. Madimitin nag-abroad ka nga, dapat seryoso kang pinagbiag mo Madi nga puro nilulukod. Apay, tatama dyan nga seryoso ti bagkaw. Kano ka ba man nagseryoso, nagbiagtagkad doon, upat nga tawinin. Gadulaki din nga mo. Yung pa'y bagbaga kanya, dagang passport mo. Sakto pa yun. Nabaybayaga dito yun. Akong perisensya. Yung pisti sabam, lisensya lang. Ako pa lisensyam. Apay ko to lang mga patpataray. Yung mga madadayaw. Dura dapat agala ka na ti lisensya. Ngamin, madim amo ti disgrace. Kunada. Disgrace. Disgrace ako na papintas ang pailaan. Disgrasya ko. Katungod mga buhaya ta kalsada. Kaya niya nga rod, kiso ti ko patakaran. Isumurot kalatan, tanong may bagbagada. Muntaw, nagtakwartak ka, wampang nagkwartak. Saan makalat yung lisensya? Si Kamit puro awan ti kwarta, nagkuripot ka. Hindi na panak di balayo, nagtakil di bolt mo. Bolt! Kakita mo ti bolt di balay mo. Bolt! Amok mo ti treasure box mo kay. Ajay ko ajay paglabaan. Nagadungan mo rin. Di ba? Alay ka pakatawa. Bolt. Hindi ka... Washing machine, bolt. Hindi nga ibubusin di oras mo. Ano ta, butsak ta chamaw. Nagadungan mo. Madi Saan ka tumulag sangit-sangit nung nakamansaya ka. Ha? Nasangitan ka. Alag to, pag ikwadya ang ako. Agitid ti abuloy. Kupitak pa ano ka. Kahit ko nung matayak. Agala ka video kay kanta-kanta ka nung kadya Iyabak pa yan, parok kiniggar, tag-concert pa no ka. Madi kahit na dagsang sangit, kahit ko naragsak dalat na mamain. Ay, kaya mo naragsak. No kaya mag-alat. Live band! Oh, why? Live band! Tapos datay agsalsala. Salsala nga. At giling-gilay nga siya, hindi babae nga nakapantay. Kanta, gaya kanta ti Locan. Madimot agay nakapantay, dapat kuwada formal dress lang, tanong matita nga bastusain. Tapos si kanta umit ti announcer Jai. Siyempre, nagsaw ka, mati nagsang-sangit. Nagsangit ha. Keket ko pa ya, may tip kagarudan. Ang mamin itong kwartam nga abuloy, alaag. Kasi sabi mo na tayo lang rin taon, paglulukompay. Salamat, di ka na maangaway. Kailangan nagseryoso tan ni ag 2026 in. Sika matanda na kanya, 2026 man, hindi ka pinakasawa, duldog. Ore pay uyawin dat nga malakayak iti brief count. Ha?
Malaki yung kung nabaybayag mo, kita brake mount. 2023 pa natin, kita ka tatamo. Di ba sa sukatan? Wala pa na magpagada kung pakialam ko. Basta siya naragsag pa nagbiag ko. Pero siya, Mike, naragsaka, Mike. Hindi si ni George Saji ah. Dapat, mamunan dari sa tao. Ang kuy pa ka. Success. Tawag ni bebe ko ah. Uy. Ni, hindi mo natin mangga ah. Ni, skulay. Boy, no dati pagkakataon mo nga agabroad, i-grab mo no ka. Kuha na, pagkakataw na rin, boy. Pero ato ti damag ko kanya ma. Kaya nga rin umadayo di pamilyam, kasano agad di ubing mo ngay. Kaya nag para kanya mo dyan ramidag. Pero ato lati may baka kanya ma. Nagado nga minti kamam mo. Kadwan nga nag-abroad, nagsinsina da. Apay nga nagsinad Pidyak amo no apay. Nakasapol kasi ay, sa balay. Siguro, sa mga matitokson. Kasla kanyam, naghilig ka. Nako, madi mabalin boy. Apay na panagpunang yan, Oktuga. Ato pa lang langam na eh. Kininam kaya mo, digkong nga pala, pasungal ko kanya mati pala. Hindi ka pa sa nakamurmuray kaya nakatutut bras kaya alam manin. Lamis, kape dikit din. So, So no pa, ano agabrod ka. Panunutim nga manin rebound. Sige, daktal nga natin sa kag boy. Sa palarang ko Kaya mga rod nga dalhin ta sarili, nagdi tukso, kasta. Kaya ka, pilito ka. Yung Andrei, sanmet nga basta-basta de pinag-abroad eh. Gusto mo, makasao ka mo. Isla ka lang magkalalaingan. Sikat aganad. Napay mate? Kanya laki ni Baakan. Kabisado kang boy. Madim lang ipapalata kanya kung nautog ka mo lang. Yun na siya dumting para kanya kay susuguron Di ka nung ka makasawan. Hindi ito yung ating nga pag-asawaan. Dagado nga nairito ka babay kanya mo, nahumpay na asawan boy. Ako pa yung urnong ko boy. Apay, kailangan pa ito ornong niya. Anong araw, dumasak man kiniinang kintatanggaw, lakayan kin babakit dan. Sabagay, dapoy mo boy. Ano tanong ka? Nung nag-abroad ka, pagbiro ka tikod jay, apam. Apam, Uy, madi nga swak. apay mo. Basit yung mabagbagik, baga madi nakarig na. Apay na pinagpunamot, nakakamot na tayo, nalawakas lamang, nakawampis pa na yun. Tangay, sa baliti size ti Asian country, sa baliti European country, kung Awan, ano tiwala. sa US country, sa Awan, bali tiwala. size na giday. Awan tiwalang di size ti Pilipina. Sabagay, no, natarid ka no, tadila, mabalin ko na damay. Lang ano mo nakalapad nga mo niya. Ilaban mo ako na daw, ilaban mo na daw. Diba? Ilaban ko, ano sa met na, alangan ba't nga agpadihado tama na. Ori Pilipino ta, dapat na diskarte ka. Tama na, tiket ko mga good kanyam. Talaga na, daw lalay mo talaga Didol-dulin mo. Yun, Kanapin ka raw. Nag-abroad ka garo dahil. Hindi nga rod. Pagpanpanunuta nga pirme. Nagkape kang boy. Ayos di papel kon boy. Agabrog kang boy na may mayat. Pumirma lang ito may akon. Ha? Nagmay na taga-abroad boy. Maramid mo maamin boy, makurnong ka. Aduno ka ti kwa mo. Aduno ka ti kwarta mo boy. Kasi ka no, nag-abroad ka, doon tama kon. Kumay. Hindi Siyempre dito duma makikita mo, siyempre dito yayan tayo, da makikita ka do abroad o nakapatak dito ti balay da, ato negosyo dan, da lukan dan. Madi kalaw ni mati agad yung makikita, ta dependimit lang ata ti pinag-abroad. Ay, guys, No, dyan. ano ti posisyon da di trabaho da. At saka, iji bansa nga papanam, depende aji financial state of living na. Da aji na nga to ti sweldo na,
nangato mo lati kosti pinaggastos na. So kasla ko lang, basit mi lang, damo lati mayawid mo ang kunada. Amo kasi nga kadakila. Pasla daw. Apay ti ko na, porkit nag-abroad kan, aduti ko an, kartam nga mayawid mo. Haan, depende mo lang ajay. Apay kasla nagadukaran na sam, nagaduamom. Apay nag-abroad kan? Aji nga ron ti. Oo. Nagaduang sa So, kasla ka lang kalalaingan. Nalalaing ka pa gigi nag-abroad ay. Ajay. Uy, nagaduamom. Dres! Bak! Dres! Bak! Hindi mo sige nito sa sabat ko. O, Brian. Perti ka. Okay sa ba na to yahin? Tatay ka beta? Tatay pa yaw. Malok, di ro pa mata ko. Tatay ka pa yung kaskas na ned. Sa ba na to yan? Pwede tungtungan nyo. Panag-abroad. Makaramraman ti taong ti sa baling nga bansala. Baguman. Apay? Banuga kag try. Adino yan da? Pakas di na garaw. Natural, nagkapuda na tayo tuyay. Nya? Perti da? Human? Una! Naramid mo. Ha? Naramid mo kunyada. Awan? Ni, ang bigas jay. Pinarasam ko maa. Parusahan na pa eh. Sino ang agparusa? Pepo Diyos. Matayo kayo sa awan. Adi pag dasamot angat. Sisisi da kas jay. Hindi daw ulitin lang. Nagkwadat to nagparing tumang daan, mabali na dyan. Kas di lang. Yung mga bibay, parin tumang ayusain. Madi! Istorya man boy. Ikaro da. Sunat imang talon di talon mo. Oh? Mayatan. Awan pa'y pakaan na. Im konsensyanan no madinapakanin. So damin nagsikka kas jay. Grab. Woy. Duduwa na may. Kaya ba didikit kayan? Adi ti parusa da. Ewan. Mayat no kas jay. Apay kas di lang ti parusa na. Ang kaming kalalaman. Ay, naku kinalbong ko masuda. Kalba? Kaya may mayat. Wala ha. May saka may. Razor lang ti ko ha. Ada razor ko di balay ko. Alat. Oh. Dure ko lang maminsanan lang kasta na may paso yung ta grab da. Na may mayat no grab da. Ha? Ada kas di na di ko da. Di ulo da. Mayat sa di bagbaga natin. Okay, santa pa'y suda. Tama na, nasapayan ka man ti demonyo. Ginunyo. Kanya ang nga ditungtungan tatatay, kaya apay nga sumampit ato ni kay dapat ikadugtong na di bagbagak. Mating mo ti bagbagana, kalbom lang aro. Tulungan talaga nga graupon, tapos kalbuk pa eh. Oh, sige. Damdama, rami damdaman na najay. Oh. Kung naramidan da, hindi kasi pamayak. Teka lang, Urahin pa lang Teka lang, rami teka lang, damdaman. nagmay ditungtungan, Miki. Ngartaman raip taltalon eh. Adi pinagaburod ko ti pagtungtungtungan may. Abroad? Woy, Malasat tuay. woy. Yung bay. Amoy sukat ko nga abroad. Yung bay. Dangamin tinakatungtong ko. Oh. British. Di London. Babae, lalaki. Okay, sa ba, lalaki, paparak pa. Hindi malay mo nugayim mo. British. Wanam tatay, awan na bang mga British? Sakta British manan. Paglulokwan na ka talagan. Ate boy, pay sa ate. British girl citizen. Ay, Citizen, atang. Oh, ag citizen ka mo nung kadyayo. Tadi lang, palag tadi. Ang sala. Gusto mo, Mr. Abay lang. Apa kasi dito sa atin British? Zoom ajis din. Ayan, British. Kapalaba ka jag English boy. Right. Kapalaba ka Ang English. pasuro kanyak, English na lang English boy. Dere ganyan, Lugyan gusto naman. mo kanyak. Okay, agilungano ka English eh. Ate man ti dama ko kanyayo. Mapanak ata noan. Mapangka! Tama bawasan mo, bakti yan tayo, nagadulaw na yan. Kapangkan. Tako kami tayo ng babae mo. Kabalit ti pangarap ko, makasawa ka. Ha? Kadulang muna natin nga tama. Ah, Boy, lipak ka tayo. tropa kami ata, tropa. Tropa kaya, tropa? Tropa kami. Siya katoy, so nakatoy. Pagdagkatan. Alam ka nga talaga ba? Kasano sala ka? Kasano sala ito yung British? Kasano sala British? Isala ka dyan, nabuya ka dyan, di ko ah. Dahil? Di movie. Movie? Ano title na? Netflix. Okay, sa ba, mati kailangan ti tropa. Lalo no, Ajay, tropa British na lang ni. no ka. Tropa na lang no kailangan. Pagtungtungan tayo. British? Nagutang ka kanyam. Citizen Kumpay pa. na ututang ko kanyam. Boy, nadalayan na lang English. English ti kwa. Eh. Nagimas kang mayang.
Ha? You really taste good. Dakil tapatong mo. You really big cock. Yes, tabam. Hips, patong. An! Oh, kakakita ko lang. Amali. Madi, naroon sa tingin natin. Madi mabalin na mga. Madi mabalin Wala, tumayo. madaig balin. So, di nabasak di ko di dictionary. Mali ko, may dictionary mo nagkatang mo. Nagiwas kan may yang dakil Oh. tapatong mo. Oh, ano ang English down? Diretso. You really taste good. Mm. Your big cock. Dakil tapatong mo, graman taboyong mo. Mm. Ah, Yung dito. daktal tipatong mo. Ano? Daktal Buyong, tipatong dito. mo. Anong English ng buyong? Hips. Okay na. Madi nga dyan. Kaya di pat, ano di patong? Okay, siya ba Ate, pala? bato. Patong duck. Ha? Duck. Pato naman yun. Atin ni takil ti pala, pasungan mo pang iwa mo. Isa lang yun. Nagsateng kan? Amok English nata. Ah, Showbell. shovel, Showbell. gabyon. Shovel? Mining. Nga, sandali nga. Shovel? Lakaya ko. Ha? Boy, ano ang English natin, boy? Shovel Shovel. ka eh. Shovel. Isa ba na? Lakaya na kung tatala mo English ti pala. Ore siya, kaya mo. Show. Hindi kayo ito mga minagbasbasa. Katanto mga Shovel, adi mabuy-buya nga ako ah. Ba't bating-tingin da kas dyan? Madi showbell. Ata na pala ti pang kwa. Shovel ba? Ti English ti pala? Showbell. Ti kwa, piruya. Peruya. Tsaka mga di peruya. Ano di peruya ya? Ano? Wag na lang. Comb. Come? Kis sa ma'am, sa kaya Come. Kaya mo kambong. Combo. Oh, kaya mo combo. Palaim na tan, boy. Palisin yun. Isa matuin sa uga. Bareta. Bareta. Oh, Bar. di pa nila namin ka champion, Bareta. Teka pa mang luluko eh. Talaga dugsulog ta mulaga mo. Hindi ako So, di nabasag di dictionary ni tatang ko. Oh, nya pa'y mabalbalin nyo. So, di ti nakwak. Kita kang boy, gawit akon. Panak pa jiwa, taltalon. Pagpatanong makpay boy. Nawi doon. Boy, mati ka mamati di pagpagada. Sa bali nga dictionary adi nabasa da. Atin tumugamin ni. Pala baga-baga na. Eh, so di nabasag di dictionary. Dapat ti maramig naman. Ha? Ano ba yung nabasa mo? Webster Dictionary? Merriam Dictionary? Hindi, ano? William Dictionary. William Isa pa. Dictionary. Iba yon. Yung si William Shakespeare. Yung ano yun? Yung gumagawa ng... Anong tawag dito? Writer. Ay, writer Ajay ya. Wayne. Ay, kabali garo tinabasa. Story gaya mga Ajay ya. Yung mga Shakespearean sonnet. Kanada. Nagrigat ka na yan. O ba? Eh, nagsasabali mo titi naadal ko kinaadal yung amin. Ano na adal mo yan? Anya napalpas mo ya? Ha? Awan. Dapat tinalam aturnay. Kaya nga nang maramida kay alawin nga kiti basa na. Nay. Mati mo tapo, Ganda ng apo. buburay. Tutinungtong kami mo lang ito, apo. Nay. Ano pa panan nyo? Awan. Mati yung rhyme Adan. na paalisin kayo. Makaturturo ka eh. Apay, paalisin na kami. Tara, pera. Matulog siya. Istorbo kayo pinagpiyag eh. Eh, pinakamin. Tayo kahit magmay-may siya. Pulong ko lang kanya yun eh ko ah. Nakita kong din si Kenny George. Batagar, sinursuruan kay ti English. Intan. Atim tumugamin ni. Pulong. O naman pulong. Pinagpiyag yun eh, kainjo. Bak! Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo tin... Nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo Tamlay. lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino mo tarata oy.
Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura na may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin na eh.